Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Playgirl o si Nonchalant. Klaro tingog pero batik daon di ko ay. Bayot ko pero sisap ko na. So, ihatag ko ni mo niya? Oh my God! Wala na kayong iyang donap! Managata! Ano na ito ang sulod nga buto sa potsil? Di ko ay. What are we gonna do? Lala, kalawa. Anong buganon? Kalawa. Ala, doon lang kayong iyang donap. Mihunong, girl. Mihunong. I know, right? Ingi Di ko ay. Ikaw lang. kinsay amo na tong duharon. Wa! Remember pata zeta? Kay layas ta. In fairness, di na itong tingog, girl. Eh di imo na na. Di mo tingog? Mga kawatan mo? Dili no? Do we look like kawatan? Ikaw kaha ang kawatan. Sa? Lingi. Ala! Girl! You are the one chasing us. You are the bad guy and not us. Give me back my stuff. Hoy! Hunong na ba? No! I need to have my things back. Kay we don't have anything if di niya ibalik ang akong things. Kamuhan no sa dinhi. Ug ako ang kawatan. Kung di pala ko taghaan mo. Karon na yun. What? Ala! Oh, huy! Boss, guapa. Shut up. Will you not put the light on my face? So wow! Kinsa mo? Nganong niya mo dinhi? Sir. Sir, tabangi me. Gitolis me. Uy! Muna nga nagtabang ang mga tulisan. Didn't I tell you nga dili i-put ang light sa akong face? It's so wow! Girl, kalma. No! Patyon ta nila. Mukalma pa ta? Pagpaila mo duha. No way! Naglagot ako ni mo ha? Di kayo mo kuhaon ng flashlight sa akong now? Girl, kalma lang, girl. Di na sila mao. Ang what? Ang dili mako! Ang mga tulisan, di na sila mao. What? Kinsa mo duha? Sa inyong gibuhat diring sayo sa buntag. Boss, Don't say a word. sago din eh. Amang di ko, hindi ko na mo patingugon. Sir! Wami daw tang toyo inyong dapit. Nagpataka lang may dagan kay may gilikayan ming tao. Gitolis mi og bot logosan ng akong kauban ka babae. And I'm so tired and running. Will you help us? Where are we, di ay? Tagas kayo mga sagpot. I feel so itchy na. Di kasagbutan, miss. Di akas kumaisan. What? Mais like corn? Huwag ka makailag mais. Why ka maisan ka sa amo sa city, no? Like, duh. Girl! Ang attitude ba? Ang attitude. Gi-attitude. Sir? Sir, may mo bang kadawangan minimo? Ako din si Melvin sa adlawan, sa kabuntagon, sa kautuhon, sa kapunon. But my friends call me Melody sa kagabion, sa kadlaon. Kining arte na akong amiga mo ni si Christine. Facundo. Ay, salamat! Ikaw yun di ay pakundo. Ay, Hey. malaki kay ngan. What do you mean ikaw gidi ay? Nakaila ka niya? Ha? Waoy, char god. Siya, ay. So, Facundo, will you help us? That ami sabay sa imong amo. We need to rest and have some water to drink and bath. Day! Ang attitude lagi, attitude. Siya nga akong amo, si Sir Eli. O usa siya ka amang. Sige, dadot mo sa mansyon, pero sa ka kondisyon. On sa man ka na, sir? You are just hoping to help us? Unya, may condition pa? Can't you just help us og wa na'y condition? Di ko mahimo nga basta-basta lang nga muda og mga tao nga wa mi makailas mansyon. Busa kinahanglan nga mutuman mo sa akong kondisyon. Arrogant. Girl! Fine. Pero kung dili mo, sige, biyaan mo na mo. Tara, sir. Biyaan tanan ni sila din Bahala na ni sila sa ilang kinabuhi. Pasagdan to sila nga madakpan sa mga rebilde ining dapita.
What? May mga rebels din, Wah! Dahil di ko! Mas grabe pa na sa atong mga tulisan ganina. Mas makahadlok na sila. Terrorist group gina sila, terrorist group. Ay, nabaya, ay. Tingali pa unya panitag ang buhi. Shit. Okay, fine. Dali na. Ato silang sundan. Mga sir! Watame! Dahom. Wait! Sir, nga ingon ka nga ako amo. Nya, amang pagid ko. Ito niya, naamutod ko pero naamang sa... Basta, amang ka kunaas lando. Oh, Down! It's so kapoy na kaha! Karon pa lang, murag magkwinta sa kugbukog ni Bayana. Where are you taking us? Ganida po tayo nagsakay ini mong sakinan. Wa pa kita maabot sa mansion ani niya? I'm so tired, no? Wait, Kaganina pa akong nagsigig tabi din eh. Then wait, try mong itubag. Tay, pwede maghilom na lang ka. I want to take a bath now. Then eat and then rest. I feel so exhausted na sa mga happenings. Wala, bisag abang siya, klaro kayang sulti. What did he say? Ingon siya, kita makunutaan na. Maunan na. Really? Nakasabot ka? Oo, bisag abang siya, klaro kay siya. Klaro mo sulti. May amigo ko nga amang sa una. Kato bang kuan, pariente ni Maria Picat, kato nagpayo na bis dagat, nagbuhay kang ito, nagbuhay kang puti, nga nanganak ko, ganun banmanon. Muna kasabot ko, tanawag girl. Ay, wala. May makita ng mansyon sa unahan. Wow! Mas ako pa sa inyong mansyon! Og mas nindot pa! Oh. Hala! Kanindot ka daon, gikan din he! Dahwang! May mihunong nga sa kinanay. Wanay lain. Si Facundo na karon. Di akaw na nay. Sugato na ako si Oy, Facundo. iyada. Paghinay sa imong mga lihok, oy. Wa ka nagkadibutahon ni Sir Facundo. Kay siya ang akong Facundo nay. Di akaw na. Oy, hinay. Kinik yung bata. Nakasabot kong nakagusto ka ni Facundo yana. Hinaot pa unta nga dili ka lang masakitan. Wala! Klaro kayo! Ang sakit ko nyo? Ingon siya, welcome ko na sa iyong mansyon! Wala! dili pa ba mga naog? Manaog na. May mo bang ihatod ko ni mo diretso sa akong stayhan na guest room? Because I really wanna shower now and I'm a bit hungry. Hoy, o gano'ng ingon ana imong reaksyon, ha? Ihatod na mi. I forgot to tell you sa akong kondisyon kaganina. Sa di pa mo muuban ako din expansion. Then, what is it? Dali kay kaliko ko na kayo ko. Tell us na. Nga dili ka mahimong mukaon ining maong panimahe. Kundi ka mulihok. What? Kung gigutom ka, lihok ko na sa mga buhaton din expansion. Una ka pa mukaon. Paktay! No way. I am not staying here. No way. Mel, let's go. Mamiya tagi ka din eh. Go! Girl, sorry! Nga naman. Kay, dili tanag yung kaubanan. Magpabilin ako din he. Kay wa ko'y plano nga magpalapa sa mga reveal de. Dawag. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!